Uy, what's up? Agay! Ikaw ba? Uy, ata di mugnaw. Ikaw ba? Ikaw ba? Kung pagkain ka, hinas na kay ka. Ay, Kita. doon, pati na ba ni mo daw ta? Anong sa kibak up? Mukulata ka na ko na kasi mukha na ko mutabang. Di, yung ko, mahadlok ninyo dahil. Problema na ninyo, basta ako, mudog yung ko. Maan ninyo. Pwede. Ano din naman lang mamahigda. Di ka sabihan, Mahigda na lang ko. Ako kay lugar dito. Si Sadre, nara si Cesar, ay, ari, di ko di ari. Hoy, di mo din ang dito sa... Bobo, bago pagali ka, hilason na kay kay. Saba sa kay mo diri, dahil di ta ka-score, day. Uy, schedule. Abi niya ako. Puti din mo hawak di ba na utan mo. Abi na. Gay! Mukha nyo! Meron sila nga, sila na naman ang tanduhan na hamilin din nag-away naman hinoon. Kayang ka. Unyag bago day. May bago? House ka. Gapar mo na ka. Biglain na nida. Hoy, unsa man na? Ay, dambing. Long time no see. Diyan man sa kabing no. Ay, Nawala ko kadiyot na nanay laing naw na puli. mao na diha. Higda na dire. Ay, sige, ay. Dire, higda, dire. Ayaw diha, kaya di ka makita. Ngano ko oy? Ayaw diha, kaya di ka makita. Uy, bago kang naabot. Hoy, ikaw bago kag naong, bago man nagnaong ano Unya, ipapil bago man naong. ninyo. Inya bago naw. niya si Sario gabi dito sa Luyo. Unya, og diri mo Naman saryo. sa ano pa lima sa siguro. Isubraan kay puti na magamaya. Spray Ano bitang naman na mo gwapo, tanawa, didaghan kay mobile, ilogan ng todo. Tama ba, mag-usahay no, magkakaroon ako, magmahay kung anong gisugot ang mga upat. Sus grabe sad ka. Oy, nawara gani ko kadiyot, pulihan na dahil usa. Ano ba Oral. langas? Higa Yan. mo dia. Wala may higda na dapita, dako kay space, manang nagpuno na lang ko. Bilahan ni Sari. Abi na ko, sunod semana pa ka mauli gikan sa Budjol. Hawa diha kay diri man akong pwesto. Ikaw bago ba man kadiyot ko. Dambing sa man ako. Ali saryo. Okay, mabali na akong ribs. Asa? Nya saba, nya saba. Ako, di ko na to diri dapit. Ay ko mo siglang nga space, kapuya. Kuya ninyo. Oy, Mabit ka gusto ni mo. oy, gi-schedule na ba mo ha? Gi-schedule na ta mo aron dili magkagubot. Imuha man ko gabi ibing Oo. kana mong bayana bing. Kana may ni tira. Ano bitaw nawawakan ano na wag tawa sa ga. Ay mo sige todo nako. Kabaw kang nangita pa kung kwarta pang kaon na to. Problema na lagi mo dai. Kaon na ta. Dali na matug na ta. Gani mo. Dali na tug na. Kapuya, ba ninyo nya saba nya sa wala ko ni ingon ha nga magdungan mo gi-schedule gani nato na ni. Ako aron Amo, ha? schedule gabi karon ako Uy, bago pa ka dai. Ay sig imo ha. Mabagong madaan wa din na matter dai. Kana iyang schedule. Oh, ito na tiwas dai kay naabot pud mo dai. Las at least nakatiltil la ka. Oy, gamay ra kayo dai. Gamay ra kayo ang abil ra dai. Ngay ninyo no? Kuya ninyo. Tama siglalis, sabay ka na siglalis nyo, panghigda ko no mo. Pagtarong ko no mo. Ha, dili dapit sa ulo jisa. Oy, bahala mo ari kus o. Agay. Hala, ang importante man ang patitil man. Ari kus bilahan. Bahala mo dia. Ganito dapit sa ubos. Bilaan. Ako schedule ron. Mayo, imos gyud karon baka naabot dai. Ay, wala ilog. Ako ani. Agay. Ano ba? Agay. Ako. Agay niya sa mga animals man siguro mo. Agay sa kita akong bugan. Awal, suko na lang. Ngano bitaw ko patugat kag asawa. Kapuya biya ninyo, style ninyo. Ay. Giingnan ta mo nga nag-schedule na ta Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Alternate Japon rotation. Merkulis ron ako aron. Mayo, inyuha dai ron nga ako aday gahapon wa to na tiwas dai. Ay, obe kay lain akong tiyan hinoon. Bawa ko dia Sa ba dai ino? Ito mo kayo. Ako kayo, kayo mo masuya man mo eh. Ako ra bang from agay. Masuya ba? Mamahawa sa kuno. Yate man siguro ni. Lain akong tiyan, malibang ko sa mukha niya. Malibang sa bukas, malibang sa bukas. Kalibang ko Ano mo, na. nabot? Nakaikit ako. Malibang rakongan mo kuyagman mo. Agay. Silang kasi. Maalam dambing